Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ramilo Mangalos ug mga kauban. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta og mayong pagbatalingog kanatong tanan nga nagasud-ong karon sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini nausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ramilo Mangalos moy usa nga makig-uban kaninyo pinagis maghatod sa mga kamatuoran nga moy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga gipabot diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. Ug ang atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO Teleradyo Dinis Cagayan de Oro City, matagadlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launang takna sa kahaponon. O ang atong programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station. O doon na kita programa dinhi sa Cebu City, dinhi sa Toledo City, dinhi usab sa Surigao, dinhi sa Butuan ug dinhi sa Bayugan City doon na tay programa. Dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon ug usab dinhi sa Iligan City, dinis Pagadian City, dinis sa Dipulog City o dinis Calamba, Misamis Occidental doon na kita programa. Dinis sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City mabati usab ang atong programa dinis sa Dixario Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. O dinhi usab sa Kabusis Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental mabati ang atong programa matag adlawng Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. O biniusab sa B-Radio Waikurat FM dinis Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. O atong gikumusta ang mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O biniusab sa Hingog City sa Realbit Radio matag adlawng Domingo gyapon alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O dinhi karon nga inyong pagbatalingog mga kaigsunan live usab kita sa Facebook o makita usab ninyo kami sa para sa Cable TV sa TV5 o makita usab kita sa YouTube nini karon nga inyong pagsud-ong dinhi sa DXKO RPN DXKO Teleradyo. So mabati sa radyo o makita usab kita sa television. Atong gikumusta ang atong mga kaigsunan nga nagasudong kanato via Facebook live sa FB o sa Facebook nga nagagikan sa tinipong bansa sa Amerika, United States of America nila ni Juanito and Justina Amquiton Hermias family. Doon ay nagikan sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., ni Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato mga kaigsunan via Facebook live sa Facebook. Atong sab nga igsuon nagkasudong kanato Engineer Brother Derwin Mangalos ug ingon man kang Engineer Jim Dayan Factoranan Mangalos usab nagasudong kanato. At igsoon dinhi sa Tagulan Misamis Oriental Brother Jerry Kila ug sinong pamilya. Ingon man ato igsoon dinhi sa Manila si Sister Sabilin Dandasan Maxia nagasudong usab kanato. Atong mga igsoon nga mga kaubang ministro nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Juan de la Torre, Brother Dennis Gonzales,
ingon man ni Brother Edward Las Fonias nagasudog dinhi sa Cebu, o ingon man sa chapter president Brother Chupilo Sibilia. Brother Nazarino Guardiana usab atong gipangamusta usab mga kaigsunan. Atong higala nga kanunay usab nga nagsunod, Brother Richard Sandigan, Brother JC Torres, Brother James Salvacion, Brother Aga Salvacion, Brother Jung Renigoso, Brother Aljo Delfin o ni Brother Julison Ladaran usab mga higalag mga kaigsunan nagsunod sa atong programa. Brother Mario usab nga tanaw usab kanato og nagasud-ong mga higala Basalo, Mario Basalo. O sa mga kaigsunan nga kanunay nga nagahatag sa ilang padayon nga pagsuporta sa ato ang ikasabutan nga contribution para sa Palas Reconstruction, kami mapasalamaton kayo mga kaigsunan sa inyong padayon nga pagsuporta, ug dili nato kalimtan ang atong tulo kadagkong panagtigom nga gihimo nato sulod sa usa ka tuig, no? Katulo sulod sa usa ka tuig mao kini ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 niya na mga kaigsunan. Kumusta usab ang mga kaigsunan nga nasulod sa PBCN compound? Ang mga kaubang ministro Brother Hermo Ines Macarayo ug uban pa diha nga mga kaigsunan o kauban nga mga ministro sa akong pamilya, sa akong asawa si Sinaida ug sa akong mga anak. Tanan nga nagasulod usab kanato. Og aron sa pagpadayon, ihatag ko pagkamo sa pagpaila sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kumusta usab ganinyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Arlito Sabit magapakig-uban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga igsunan anya pa ang usa nga kauban nga ministro magpaila. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan, kini usab ang igsoon si Brother Cesar Patio makiguban gihapon ini ato ang programa, no, mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ako na lang mga pagtimbaya sa tanan nga mga kaigsuonan karon diha dapit sa Bohol. Mga Divino Family, kumusta kaninyo mga igsoon? O ingon na usab diha dapit sa Cebu, ang kang Doktora Giging Castañares uban sa iyahang pinalanggang inahan, kang Bibit Castañares o sa iyahang inahan, mga Adlawan Family uban usab sa iyahang mga anak, kang Sadsad ug uban man usab kang Inday ug sa uban pa nga mga Adlawan Family diha dapit sa Millanilla, Cebu. O yun usab diha sa pagpatalingog usab gihapon diha sa Qatar sa kambisi sa Malu Tayaktak, o ingon man usab sa uban pa nga magkaigsuonan. Kumusta kaninyo? O tungod kay bilinhon man ang atong oras, ako kamong ibalik ato kang Bradrone aron sa pagisgot sa mong tema. Ato sabdag kumusta ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio Brad Cesar Brad Mario. Dili na to siya magtuban tungod kay doon sa importante gyapon nga giasikaso bosa kita lang ang gitahasan dinhi karon sa pagpadayon sa mga hisgot sa mga kamaturan. Ato diay ihatag ang ato ang cell number para sa niyadtong gustong magpangutana sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O ang atong pagkasigutan karon mga higalag mga kaigsonan, padayon kami sa amo ang pagkatud kini sa kamatuoran sanglit sa among dapit sa pagtulunan sa PBC. Niyaman kami sa pagpailana sa ikatulong dakong panahon sa pagpanglagan sa Espiritu Santo sanglit kung magisgot kita og pagpanglagan nabahin kini sa tulo ka dagkong panahon. Una, mao ang dakong panahon diha sa amahan nga mao si Jehova. Ikaduhang dakong panahon sa pagpanglaga diha sa dapit sa atong Ginoong Jesucristo. Kang ikatulong dakong panahon mga higalag mga kaigsunan niya sa dapit sa Espiritu Santo, din among gipailang katumanan nga magpakatao nga Espiritu Santo ang among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Pero dili ikalimod nga daghan ang nagasupag nga mga pagtulunan, bueno, ila man ang right, pero napud namo ang among katungod o right sa pagpailang nga wa may masayop sa among pagpadayag nga kung magisgot pagpanglagad niya naging sa dapit sa Espiritu Santo. O ang mga bulaton sa mga matuod nga katawhan ginabuhat diri kanamo usab amo usab nga gikuha example ang panahon sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga sila nahidindiin sa ilang mga pagliso ug atong mabasa kini pagliso nga duna sila giasikaso. Kini pahayag ni Pablo ako sang basahon dili sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 bersikulo 5 matud pa dinhi. Kay bisan sa amo nang paghidangat sa Macedonia ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay, hinunua gisakit kini bisan asa kami liso pagkigbugno sa gawas ug hadlok sa sulod. So doon na sila pakigbugno sa gawas ato pa dili sakop o dili kauban nila diha sa iglesia.
doon na po sila gingon nga may pagkahadlok sa sulod sa ito ba kauban nila nga magtotoo. Pero matod pa ni Pablo, nahidindiin sila sa pagliso. Doon na maliso lugar, kung mag-iskot tagliso, pagliso sa wala, pagliso sa tuo, o doon na may pagliso nga to sa likod, o di repeat sa atubangan. Sa atubadagan sila giatiman. Mapod sa among dapit sa pagtulunan sa PBC, daghan po bigyatiman nga mga tubagunon. Kaya daghan man pagtulunan nga ni Kuraw o ni Hilabot o ni pahayag po sila o ilang bahayag ang doktrina sa PBC nga dili daw kamaturan. Now, sa pag-isgot og mga nagkalanglaing pagtulunan sa mga nanglabay nga mga kadumiguan sa among pagwali dinis kamaturan, dunay pagtubag namo sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio, o pastor sa Seventh Day Adventist, o doon na po'y pagtubag namo sa mga tigpamaba ni Commander Lahi, o sa uban pa na nga mga pagtulunan nga ni naghimo og kulo ka bildo diri sa dapit sa pagtulunan sa PBC. Unya, doon na po hamo na po nga hatagan og hanay pagtubag mga higalag magigsunan kini mga tigpamaba sa pagtulunan nga gitawag piniling nasod nga gitukod ni Paulino Agapay. Unya karon ang nagdumala ang iyang anak mao si Danilo Agapay. Unya sa kini nga mga gipang-mention ako nga mga ngalan sa pagtulunan puros nagdala og Kristo. Unya doon na po'y nagpailagyot o nag-angkon nga ang ilang magtutudlo mao daw si Kristo. Natong sa Sion o kini atong kapanahonan mosumada bas Biblia ang mga pagtulunan nga nagdalas ngalan sa atong Ginoong Kristo o kadtong pagtulunan nga nagtudlo gyud ang ilang founder o leader mao gyud nag-angkon Kristo. Sa Biblia unahon ta Brad Cesar sa pagpahayag doon na ba'y gipahayag ang atong Ginoong Kristo nga nakasulat sa Biblia nga doon ay pabantayan nga ang pabantayan mao kini magdala sa iyang ngalan. Unya doon na po'y pabantayan po nga dunay mag-angkon nga daw nga mao daw siya si Kristo. Nabagi sa Biblia Brad Cesar? Tinuod ka na, Brad Ronnie, natuman gyud ang tagna sa Biblia nga dunay gyud mga tao nga mag-angkon nga sila mao kuno si Kristo o kana ato kanang kapamatudan pero kana gitagna na daan sa Biblia nga moabot gyud nang mga tungura ni anang mga tao nga moangkon nga sila si Kristo. Basahon ta ang Biblia ang nakasulat sa San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ngadto sa 5 ikama nato ngadto sa 23 ngadto sa 26 ingon ni payag sa Biblia. O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapaysalaag kaninyo kay daghan unya ang mutunga dinala ang ako ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon. So nining puntuha mo puso sa pakadiyot pradone nga duna gayoy pasidaan ni Kristo nga duna gayoy mutungha nga magdala sa iyang ngalan ang uban moingon pa nga kuno sila mao si Kristo. Ug padayon ta ngadto 23 ug unsa ang pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo nag-ingon ngadto sa 26. Ug unya kun adunay moingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo wato ara siya ayaw gayud kamo pagtuo niini kay motungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga mga propeta o mga pakitag dagko mga ilhanan o mga katingalahan aron sa pagpaysalaag kon mahimo bisan pa sa mga pinili tan-awa gisuginlan ko kamong tana daan bosa kun sila magaingon kaninyo tan-awa atoa siya sa awaaw lugar dunay mag-angkon nga dunay Kristo nga tuwa sa awaaw matud pa ayaw kayod kamo pag-adto dito o kung sila magaingon tan-awa anaa siya sa sulod nga mga lawak kun doon na kunoy magpatuo nga na ang Kristo diya sa mga lawak matud pa sa atong Ginoong Kristo ayaw kayod kamo pagtuo niini kay maingon nga ang kilat bisan diha na lang ta daan Okay, o diha na lang ta tama. mo post na lang mo undang ta niya ng teksto ha klaro kayo Brad Ronnie nga nagpasidaan gyud ang atong Ginoong Kristo nga dunay di motungha nga magdala sa ngalan ang uban miingon nga sila maupa ang Kristo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ang pagbahayag sa atong Ginoong Kristo sa Biblia mga higalag magigsunan sa katagna kana nga natuman ini atong panahon. Kay dili kalimot daghang relihiyon o pagtulunan nga nagdala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Nagsig ang kunay sila nga sila tinuod, nagbatihay sila puro ang ngalan sa atong Ginoong Kristo mo ilang gidala silang pagpamatuod. Takdo sa katumanan sa gisulti sa atong Ginoong Kristo nga pabantayan ang magdala sa iyang ngalan kay mutungha daw daghan daw ang mutunga dinala ang akong ngalan nga nag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon. Unya kalakip sa pagbayad sa atong Ginoong Kristo nga pasidaan niyang daan nga doon na po'y mag-angkon og Kristo nga matud pa niya kung doon na kuno mag-ingon nga tanawa atuara sa awaaw atuara ang Kristo ayaw gayud kamo pag-adto dito
mo ni mga pagpasidaan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo natuman. Among prubahan nga natuman nga dunay nag-angkon og Kristo. So atong ipabati ang mga record o voice clip Francis Brad Mario sa nagpaila nga nag-angkon nga ilang ang ilang magtutudlo nga mao si Kristo. Nahunta ang founder sa PBMI nga si Ruben Nicleo. Atong ipabati kag ipamatudan sa iyang mga membro nga kini si Nicleo mao si Kristo niya. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang hulidad. Matatagpuan dito sa San Jose, Dinagat Island. Kung sakaling dumating na daw yung panahon ng pagguro ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Nicleo Sr. Sa aming ay hulidad, makikita ang bukal kung saan umaabos umano ang tinatawag nilang holy water. Paniwala nila na kapag papagaling ito kapag ininom. Bago mo inumin, magdasal ka muna, hingin mo na ang kapangyarihan ng Panginoon sa pamagitan ng tubig na yan, kung ano ang karamdaman sa iyong katawan, pwede kayong bumalik. Maraming milagro na raw ang nangyari sa isla dahil sa kanilang Divine Master. Isa raw sa mga buhay ng saksi, si Shirley Tanyesa. Napagaling daw ni Nicleo Sr. ang kanyang ama na natiraan noon ng bait. Natutulog lang siya ng madaling araw. Pagising niya, sukso. Magaling na talaga. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Ato nabati ang pahayag sa mga tinunan sa PBMI nga ilang gipamatudan nga si Jesus Christ o si ilang Divine Master nga si Ruben Nicleo matud pa iisa lang daw mao si Kristo. Di nag-angkon nga siya si Kristo. Gawas kang Ruben Nicleo mga higalag mga kaigsunan nga nag-angkon nga siya si Kristo gipamatudan sa iyang mga tinunan. Kining magtutukod usab sa Kingdom of God dinis dapitan sa Zamboanga del Norte nga mao si Pilinong Riambonanza. Nagangkon po og ipamatudan usab sa iyang mga ginsakupan nga kini si Pilimon Maus Kristo niya ipabati sa pagpahayag sa iyang tinunan nga mao si Ginito Yabo niya. Kung akong direksyon ninyo pagsulti, daghan man yung nag-angko niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among magtutudlo si Mahal nga Haring Pilimon o Riambonanza. So yung gipahayag ni Ginito Yabo nga ang ilang magtutudlo si Pilimon Riambonanza mao ang Kristo. O ang Kristo matud ba niya mao ang ilang magtutudlo nga mao si Pilimon Riambonanza. Lagawas pa nga nagangkon og Kristo kini usab founder sa piniling nasod nga si Paulino Agapay gipamatudan usab sa iyang mga ginsakupan Francis Brad Mario nga kini siya mao si Kristo. Atong ipabati ni tanan aron nga to ni karong husayon kun kini ba'y mutakdo sa Biblia nga dunay pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Sa ikaduhang panahon, ikaduhang pagbalik kay naapod sila yung mga teksto Francis nga gamiton ani Brad Mario. Atong ipabati nga ilang gipamatudan sa piniling nasod nga si Paulino Agapay mao pod si Ginoong Kristo niya. Minaw mga igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo. Nga diri sa amo ang pagila sa among puno sa mga subano, ang alas sa among Ginoo. Si walay apo gubulang, siyang bugtong anak kag gipadala. Mao na si Ministro Santo Papa Paulino Unggoy Agapay. Diskutan pa niya diha mga igsoon sa Mikyas 4:5 na ang tanang katawhan wag galakaw sa ngalan sa iyang Dios. Na ang among ipasundayag mga igsoon, bisag asa ni mabot na diya sa mga Bible sharing sa plaza bisag asa may igsoon ang daton nga ngalan sa among Dios ulay ako bagulang sa iyang bugtong anak pusong duwata niya mo na si Kristo mo na si Santo Papa Paulino Unggoy Agapay. Atong nabati ang mga tingog sa mga nagpamatuod sa ilang mga leader nga mao daw si Kristo. Si Pilimon Riambonanza mao daw si Kristo, si Ruben Nicleo mao si Kristo ug si Paulino Agapay mao si Kristo. Na ang pagpahayag sa Biblia sa gibasa sa kaubang ministro 24 sa Mateo kapitulo 4:5 kama 23 ug 26 pabantayan ang magpatawag o mag-angkon nga Kristo. Karon atong kuhaon dayon ang pamahayag sa usa sa mga tinun-an ni Paulino Agapay kay dinhi ta mo pasikad karon sa ato ang mga paghusay o pagyagyag sa kamatuoran kung kini ba sila'y nagsulti sa tinud og mohaon ba sa Biblia. Nigamit sila teksto para sa pagpaong mahitungod kang Paulino Agapay nga mutunga sa ikaduha ang Kristo kuno matud pa nila og natuman dinha sa kang Paulino Agapay nga mo nagtukod sa piniling nasod. Atong ibabati sa ang ilang tingog nga nigamit sila teksto ato nang hubaron karon ng teksto o musumada ba nga si Paulino Agapay mao ang Kristo nga
mutunga sa ikaduha mo balik. Nya ito'y kabati? Unya, mingon mo, nga, sa iyang pagbalik di lagi ni mo to, kaya sa iyang pagbalik, kuha maghukom na, may iksun, may gala. Ayaw kalimti. Nga sa pagbalik ni Jesucristo, ha? Dili pa sa inyo nga direktamente maghukom. Nga naman, ha? Hinong dumi, hinong duman nato. Nga niyang ginharian, Matthew 21:43, hindi pa sa Israel. Siyempre, kaya ibalik siya sa kanasod, na sila pa magtukod, siyempre, mabalik siya, pagtukuro niya pagbalik. Ha? Tukuro pa niya pagbalik. Mabay na nga sa Hebrew 9:28, siya mutunga sa ikaduha, di labot sa sala, kundi aron sa pagluwas sa mga katawan nga, malinguha sa pagpaabot kaniya. Kisa mali! Ha? Katong iyang magkatauhan mga pinili. Pagkali dito sa nasod sa Israel, apan gibalhin na sa kanasod. Kaya naman, pag mayroon mo rin na mabalik sa hukom na direktamente, ha? Sila itabo mo na sa ginarian? Ha? Wala sa ginarian! Wala tukod pag-usap! Wala din na magparin! Wala din na matransfer ang ginarian! Ha? Huwag mo naman! Dukumin ka! Una ang tayo Matthew 21:43, ibalhin pa man! Pagbalik, tukuran ang pagbalik, isa na ito pagbalik, si Kristo Kristo naman po, dili, o may tabunan yung mga apostoles. So, gikinahanglan na sa inyo ito ng pagbalik, rason o tukuran niya pagbalik, ang iyang ginarin, nagikuha nito sa nasod sa Israel, nagibalhin niya dito sa kanasod, na nagapamunga sa bunga nini. Ato nabati Brad Cesar, Brad Mario, ang pamahayag sa mga tao o sakop ni Paulino Agapay, matod pa nila nga doon nagigamit nila ang teksto Brad Cesar, ang nakasulat sa Biblia, Hebreanon 9:28. Basahin na to, Brad Mario. Karon nga atong kuhaan kini og ato kining husayon karon kung nitakdo ba ni dito kang Paulino Agapay nga mutunga sa ikaduha sa Kristo. Pali ko pagbasa Brad Mario sa gigamit nila ang teksto ang Hebreanon 9:28. Sumala di pa din Brad Rune sa pagpahayag, gingon din mausap si Kristo tapos makahalad sa makausaron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. Mutungha sa ikaduha dili labot sa sala kundi sa pagluwas sinuon kanila nga matinguhaon gayod nagapaabot kaniya. Sumala sa pagpahayag Brad Rune. Mao na lang gigamit para pagbaom kang Paulino Agapay nga mutungha daw sa ikaduha nga atong Ginoong si Kristo dili labot sa sala kundi para sa pagluwas nasaipan. Kini nila mga higalag mga kaigsunan nga naman. Tungod kay kining pagpahayag ni Pablo, ang tao na mag-isgot nga magpakatao pag-usab ang atong Ginoong Kristo. Noon. Ha? Iya. Si Paulino Agapay dili kalimod nga patay na. Kay gani ang nipuli man karon nga nagdumala sa piniling nasod Brad Cesar Brad Mario ang iyang anak nga si Danilo Agapay. Noon. Karon namatay na o patay na si Paulino Agapay. Nga ilang gitudlo nga mao daw ni ang Kristo nga mobalik sa ikaduha. Og bantayan talang sitas, nagisgot nga doon ay pagtungha ang atong Ginoong Kristo nga mao ang paghalad sa iyang kinabuhi og kausara. Unya, kung kini ilang gamiton nga para nga naay Kristo nga mobalik nga mao si Paulino Agapay, sa ako nang gikaingon, patay na si Paulino Agapay. Sa Biblia, Brad Cesar, kung magisgot tag Kristo, matuod nga Ginoong Kristo, gipahayag ba nga atong Ginoong Kristo? Kung mamatay, kaduha siya maghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay o kausara gid siya maghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay? Dili in taon kaduha oy, ang Biblia nagtug-an nga nagpakamatay si Kristo sa makausalan og dili magsubli-subli, pero ang gihimo niining mga tao karon nga nag-angkon og Kristo nga mutungha kuno si ikaduha kunong panahon mutungha kuno ang Kristo, diha sila nakasayop tungod kay kausalamang si Kristo maghalad sa iyang kaugalingon para pagluwas sa mga sala sa mga tao, dili kay kaduha mapakamatay ang atong Ginoong si Kristo. Okay, kung banta, ang nakasulat sa Hebreanon sa iyang kapitulo 8 bersikulo 26, ipataas talang pagbasa kaya nga lang gibasa Bradoni mao man ang 28 ang kapitulo sa Hebreanon kapitulo 9. Sumala sa nigibasa ni sa ato pa, imo lang ipaibabaw sa bersikulo 26. Brad Cesar, okay? Sa ato mabasa din giingon kay kun mao pa gikinahanglan unta nga magsubli-subli siya kinsa siya si Kristo sa pag-antos sukat sa pagkatukod sa kalibutan apan
ingon sa karon sa makausara, pag-ingog sa makausara og sa walay na pagsubli-subli, siya mitungha sa katapusan sa kapanahonan aron sa pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad niya sa pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Kung mao, klaro og tataw nga atong nabasa sa Biblia, Brother nga si Kristo sa diha nga nagpakamatay siya, wala siya patya sa ikaduha, kundi usa lamang kahigayon nagpakamatay ang Kristo aron sa paghalad sa iyang kaugalingon, aron maluwas ang mga sala sa mga katawhan. Naasa man mo lugar ang nagpatuo nga Kristo ni atong panahon nga nangamatay na. Wala sa sila Biblia. lugar, Brother. Sa Biblia kausara maghalad sa kinabuhi ang atong Ginoong Kristo sa pagpakamatay ug wa nay pagsubli-subli. Muna kun atong uyonan nga sila man ka ang Kristo na nga nibalik, namatay man naduhaan. Sumukontrary sa Biblia kay ang Kristo kausara magpakamatay og sa wala nay pagsubli-subli. Ang pagpakamatay niya mao ang paghalad sa iyang kaugalingon pinagi sa pagtubo sa sala sa mga tao. Mao ning gisgutan sa Biblia. Ang unang pagkanhi ni Kristo sa kalibutan dunay katuyuan, kay dunay pagtuman o dunay sa misyon nga tumanon nga misyon nga gikan sa Dios mga higalag mga kaigsunan. Mao tong pagpakamatay niya paghalad sa iyang kaugalingon. Unya motunga sa ikaduha, kining pagtunga sa ikaduha mao niya ang pagkabanhaw gikan sa pagkamatay ni Kristo sa bilansang siya sa cross. Nga sa giingon sa Biblia kung balikan tang ilang gigamit nga 9:28 sa Hebreo matud pa. Mausab si Kristo tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutungha sa ikaduha dili labot sa sala. Kay dili ang katong labot sa sala mao man tong pagpakamatay niya ingon nga halad niya. Ang iyang pagtunga sa ikaduha dili daw labot sa sala kundi sa pagluwas sinuon kanila nga sa matinghuan gayud nagapaabot kaniya. Doon ay nagpaabot kaniya kay gidahom o gipaabot si Kristo nga matuman ang gisulti nga motoy muluwas. Og sa Biblia na ay nagpaabot kang Kristo nga mobalik kay matud pa siya gid ang muluwas di ang taon na nga palaboton sa panahon og natuman dito kang Agapay, Paulino Agapay, kang Pilimon Romanansa o kang Ruben Iclio. Klaro na kay sa Biblia nga dili mo sumada kay dili si Kristo maghalad sa kinabuhi sa pagpakamatay sa kaduha kundi kausara og sa walay pagsubli-subli. Niya basahon ako sa Biblia nga nga gikan sa pagkabanhaw ni Kristo sa diyang mabanhaw si Kristo mao ni ang gipaabot sa mga katawan o tinun-an sa iyang kapanahonan nga mubalik siya kay aron sa pagluwas og dili na pinagi sa sala kay mubalik nga dili man magpakamatay pag-utro kay pagluwas naman. Niya kita matud ang basahon ko sa Biblia. Biblia ang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayungan sa mga protestante nga scholar sa Biblia, protestante o mga Katoliko. Basahon ko ang Lucas kapitulo 23 bersikulo 13 ngadto 21 niya. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan o ang mga tao o giingnan sila. Inyong gidala kanato kining tawhana og mingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan matud pa ni Pilato. Apa nakaplagan ko nga dili siya si Kristo may pasabot nini. Pag-imbestigar ni Pilato. Apan matud pa dinhi sa pagpahayag sa Biblia nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Wala nabuhat kining tawhana nga angay sirutan sa kamatayon. Busa ipalutos ko lang siya og unya buhian mamipahayag lugar ni Pilato. Apan misinggit ang tibok pundok sa mga tao, patya siya si matud pa dinhi sa pagpahayag sa balaang kasulatan na atong mabasa mga higalag mga kaigsunan. Matud pa dinhi mga atong ipadayon. Patya siya unya matud pa dinhi. Si Barabas buhi, si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad og tungod kay siya nakabuno man but ni Pilato buhian si Jesus busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao apan misinggit siya sa pagpahayag sa balaang kasulatan nga matud pa nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia mga mahal nga tigpaminaw sa kasaysayan diya sa pagpahayag sa balaang kasulatan mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo kini nga atong gibasa sa nakasulat sa Biblia. Muna nga ang giingon sa Biblia
nga gibasa ko sa pagpahayag din sa kasaysayan nga patyon si Kristo sa Lucas 23. Niya ang pagpahayag sa Lucas 24, kapitulo 13 bersikulo 21 nga doon nagpaabot sa pagbalik ni Kristo alang sa pagluwas og dili mahitungod sa sala. Niya basahon ako sa gipahayag. Sa mga adlaw 24 nga kapitulo na ni sa bersikulo 13 ngadto sa 21. Sa mga adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsinultihan sila may tungod sa tanang butang nga nahitabo. Samtang nga nagsultihan na sila miduol si Jesus og miguyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya ngadto kang Ginoong Hesus. Unya mingon si Jesus kanila, unsa ba inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Kadto lugar nga mga dunay mga tawo nga naglakaw. Dito pa ingon sa ginganlag Imaos. Ingon dayon, mihulong sila nga subo ang panagway. Kaya gipangutan naman sa Kristo, unsa ba inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Ug ang usa kanila nga ginganlag si Cleopas nangutana kaniya ngadto sa atong Ginoong Hesus. Ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabo matud pa ni Hesus nangutana usab ngadto kanila. Nangutana siya, ang nahitabo kang Hesus nga nasalit noon mitubag sila. Usa ka propeta o gila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari o mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus muli tubag lugar sa mga tao nga ipangutanan ni Kristo nga naglakaw dito sa Imaos. Dayon sa 21 ingon din sila, naglaom unta kadto kami. Mo ni ilang pahayag dayon. Naglaom unta kadto kami nga siya ang gipasabot si Hesus mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo. Di naa natuman sa ilang kapanahonan ang nagpaabot sa pagbalik ni Kristo nga gilauman nga kadto si Kristo inig balik niya mao kuno kadto ang buhaton nga pagluwas. Mo nang gipahayag sa 9:28 mga higalag mga kaigsunan. Mo sa nasaypan kana nga ipaom nga mutong nga sa ikadua nga mao nga lugar si Paulino Agapay. Nasipyat na sa atong pagsusi si Paulino Agapay namatay. Unya sa Biblia kausara magpakamatay ang atong Ginoong Kristo pinagi sa paghalad sa kinabuhi aron sa pagtubo sa sala sa mga tao. Unya sa gipahayag sa Biblia ang pag-ani sa ako nang gikaingon pag-ani ni Kristo dunay misyon. Ang misyon pagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa nga kabubuton sa Dios maghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Sa Biblia Brad Mario, do na bay gipahayag nga gitagna kini sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo pagtunga niya sa kalibutan iyang tumanon ang kabubuton sa Dios nga iyang ihalad ang iyang kagulingon. May tagna ba sa Biblia Brad Mario? Oo, Brad Ronnie, sa pagpahayag din ni Brad Ronnie sa Salmo sa iyang kapitulo 40 bersikulo 6 atong ilapo sa bersikulo 8 gingon din sa pagpahayag. Gingon, halad o gasa wala mo kahimot ang akong mga igdulungog gibuksan mo halad nga sinunog o halad tungod sa sala wala mo kinahanglan. Unya niingon ako aniya karon mian niya ako sa basahon nga linukot nasulat kini mahatungod ka nako nagakalipay ako sa pagsulat sa imong kabubuton o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan aniya sa sulod sa akong kasing-kasing. Mao niyang tagna mga higalag mga kaigsunan mahitungod sa pag-abot ni Kristo sa kalibutan tumanon niya ang kabubuton sa Dios kay mission kana niya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios nga matud pa halad daw ugasa wala kahimuti sa Dios. Matud pa halad nga sinunog ug halad tungod sa sala wala mo kinahanglan sa Dios. Unya mingon ako aniya karon ni aniya ako so dunay pag-anhi sa basahon nga linukot nga hasulat kini mahatungod kanako nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios. Oo, ang imong kasuguan aniya sa sulod sa akong kasing-kasing. Karon pangutana Brad Cesar kini tagna pag-abot ni Kristo sa kalibutan nga naitagna nga dunay paghalad dunay gingon nga dunay halad nga wala nakahimot ni sa Dios unya dunay gitagana nga matud pa halad nga motoy kalipayan sa Dios ug mahimot ang Dios ni pag-abot sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan gibuhat og gituman ba sa atong Ginoong Kristo Brad Cesar? Ituman gid na niya. Kay ngano man mao man ay kabubuton sa amahan nga maoy himuon sa atong Ginoong Hesukristo. Okay. O kanay mabasa nato sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 7 ingon ni ang payag sa Biblia. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya miingon. Ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tinghwa kundi usa ka lawas kanako imong gitagana sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot unya miingon ako
Tanawa, matupan ni Kristo, mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton, o Dios, sumala sa nisulat, may tungod ka nako diha sa basahon nga linukot. So, gituman yun sa atong Ginoong Kristo, ang kabubuton sa iyang amahan, nga maghalad siya sa iyang kugalingon, moto ang iyang pagpakamatay para sa pagluwas sa sala sa mga katawan. Okay, so natumat gibuhat gyud kay mao nay mission ni Kristo nga iyang tumanon ng kabubuton sa Dios nga ang iyang kaugalingon ingon na lugar na nga mao ang halad para sa gingon pagluwas sa sala sa mga tao. Mao ni siya ang gingon nga mutungha. Pag-ingon nga mutungha sa ikadua giko sa Hebreanon 9:28, sa amo nang gikalon dili na para nga balik si Kristo sa lawas na sa mga nag-angkon og Kristo nining atong panahon. Unang-una si Robin Nicleo, si Pilimon Riambonanza o si Paulino Agapay nga mao'y founder sa Piniling Nasod. Ngano? Ang Biblia nagpahayag nga nga atong Ginoong Hesukristo mismo nga ato nang nasusi dili magsubli-subli sa pagpakamatay, napaltahan na sila kaya nangamatay naman sila. Unya sa Biblia pagyud ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Cesar, nagpahayag yun nga siya dili na makita. At man niya, atong Ginoong Hesukristo mismo minamulong nga dili na siya makita. O matod ba, kay doon na idawaton sa tao nga ipadala niya gikan sa Dios. Muna nga way luna sa among giingon, nga way luna gyud ang nag-angkon og Kristo nining atong panahon. Karon kay mismo ang tinuod nga Hesukristo sa Biblia, mo'y namulong nga dili na siya makita. Hayan ang prueba sa Biblia, Brad Cesar. Aniya, Biblia gapon atong basahon ba doon para dili sila makaingon nga naglama-lama ta sa atong kagalingon nga nagsulti-sulti lang ta nga wa tay mga dilitong ebidensya. Kining Biblia nga ang gitawag ang pulong sa Dios, giingon kana dinhi sa pahayag sa atong Ginoong Kristo kung ang Kristo magpakita pabapag usab. Kay mao man ni karo nang ato ang gitun-an kay daa lagi nag-angkon nga duna lagi mga Kristo nga mutungan ning atong bagong panahon karon sama sa imong giingon si Pilimon Riambonanza, si Agapay bisad pagani dito sa Manila pradone na agapoy nag-angkon dito nga kuno siya si Kristo ug si Ruben Nicleo. Nag-ingon ko din niya tinuod nga Kristo may ato ang patubagon dili ining mga Kristo nga mga mini. Okay. Ingon kana din ni sa ang Biblia nga atong basahon ang buhing pulong ang Mateo 23:39 pahayag kini sa atong Ginoong Kristo. Nag-ingon si Kristo din ni sultihan ko kamo si Kristo mismo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios mismo. Ang atong Ginoong Kristo nagdeklarar sa iyang kaugalingon nga matud pa ni Kristo nga sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. How come nga miingon sila nga makita pa pag-usab ang Kristo sa ikaduhang panahon? Nag-ingon dayon ang Kristo hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Doon na di ay ipadala si Kristo nga gikan sa Dios nga mauna ang angay pangitaon sa tao kay sumala sa atong Ginoong Kristo dili na kamo makakita kanako pag-usab. Busa, mao niya ang nakasulat sa Biblia sa atong gisusi, ang atong Ginoong Hesukristo mao gyud ang namulong nga dili siya makita. Kay dunay ipadala gikan sa Dios nga mao toy dawaton sa tao. Brad Mario, kinsa ba ang ipadala ni Kristo gikan sa Dios nga mao dawaton sa tao unya namulong si Kristo nga dili na siya makita pag-usab? Kinsa kini? Sumala din ni Brad Rooney sa kasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 versikulo 15 ikama nato sa 17 Dito sa 17, dayon tama 25 o 26 gingon din sa pagpahayag Brad Rooney. Giingon, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug akong mga muyo samahan ug kamo iyang hatagan og lain nga manlalaban nga magapagig-uban kaninyo hantod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo makaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og manha siya sa sulod ninyo. 25 gingon,
Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo matud pa ni Hesukristo gingon. Apan ang manlalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan ikadala samahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapainumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Sumala din sa pahayag Brad Ronnie. Busa ang gipadala din ni Jesus gikan sa Dios mao ang manlaban nga mao ang Espiritu Santo. Mo ni gingon niya nga andam na kamong mudawat sa tupadawaton gyud ang Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo gikan sa Dios nga mao tigipahayag sa 23:39 sa Mateo sa ang pulong sa Dios nga Biblia gigibasa sa kaubang ministro niya. Gipamulong sa atong Ginoong Kristo nga dili na siya makita. Brad Sisa, kini bang gipadala nga manlalaban nga mao ang Espiritu Santo unsa ang pagpahayag ni Kristo niini? Kapuli niya o dili niya kapuli? Kapuli, oy, mismo kining Biblia, pahayag yapon sa atong Ginoong Kristo, nag-ingon din ang pulong sa Dios nga Biblia dili gyapon ta naglama-lama, dili atong kaugalingon, kundi ang Biblia may atong pagbasahon. Nga ang Espiritu Santo mao gipuli sa atong Ginoong Kristo, sumala sa paingon nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Nag-ingon din niyo sa maugapong basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nag-ingon, kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo matud pa ni Kristo, samtang kauban pa ako ninyo matud pa ni Kristo, apan kung makagikan na ako matud pa ni Kristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Bisag diha lang, Brad Sisa. Bisag diha na lang, klaro kayo. Unsa Ang daw? Espiritu Santo, Oo. mao gyud ang puli sa atong Ginoong Kristo. Mahinungdan gani dito sa Mateo 23, kakong gibasa kanina, ngang buhing pulong, mao day hinungdan ngang Kristo dili na magpakita pag-usab tungod kay dunay mo puli kaniya Nga mao? puli dili sa agapay, dili si Pilimorian Bonanza, dili po si Ruben Nicleo, kundi mao ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Mo na ang mong giingon nga kung doon naman day kapuli di ay o doon naman day pagtungha sa pag-usab ni Kristo ngano man nga ang kapuli niya Espiritu Santo man. Dili man Kristo ang kapuli. Busa na saypan ang ilang pag-angkon. Nga matod pa si Kristo mutungha nga diha na dayon kang agapay o ni bisan kinsa pa. Sa Biblia, ang mupuli Espiritu Santo. Og dugang pagpahayag nganong di gyud mobalik na nga atong Ginoong Kristo. Bisan nabasa ta na sa Biblia nga matod pa niya dili na kamo makakita kanako pag-usab kay dunay dawaton nga Espiritu Santo makapuli niya. Ang tubag, dugang pagpahayag sa Biblia tungod kay kun doon na pa'y pagbalik nganong walaon man ang pagwali o pagsangyaw sa iyang ngalan. Maunay dako kayong pangutana. Kung mubalik nganong walaon ang pagsangyaw sa iyang ngalan. Kay sa Biblia, gisplikar ni Pablo tinunan ni Kristo nga ang pagsangyaw o pagmantala sa maayong balita may tungod kang Kristo kanto'y mawala kay dili pa maong kahingpitan. Akong basahon ang prueba sa Biblia. Sa pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13. Versikulo 9 og 10 sa Biblia Katoliko nga hiligay nun. Doon nga pa'y pagtambayayong nini sa mga scholar sa Biblia, Protestante ug mga Katoliko, gipayag dinhi matud pa. Kaya ngaton ihibalo kag ang pagwalis ang pulong sang Dios ug ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Timan-an ta nagisgot si Pablo, duna kuno sila'y pulong sang Dios nga ilang giwali. Pero dili pa himpit og kadtoy magataliwan sa atong pinulungan kanang taliwan mawala. Mawala daw tong pagwali nila sang pulong sang Dios kay dili pa kahimpitan inig abot sa himpit. Atong susiyon, hain bagi pahinungod ni Pablo ang pag-ingon niya sa ilang giwali nga pulong sang Dios pero kadtoy mawala kay dili pa kahimpitan. Niya sa iyang sulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 mao ra gyapon Biblia Katoliko nga hiligaynon akong basahon ingon ini. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mao ning ilang gisplikar, ilang giwali, dili hingpit og mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Musa, mao nang among pangutana og among gi-explicar diha kaninyo nga dili og dili gyud mubalik ang atong Ginoong Kristo. Unang-una si Kristo mo'y namulong nga siya dili na makita. Unya, gi-explicar po ni Pablo nga ang pagwali nila sa ngalan ni Kristo dili to magpadayon kay dili pa kahingpitan. Na kung mubalik dili unta wala on ang pagwalis ngalan ni Kristo, di ba?
kung mubalik. Pero kay wa na may pagbalik lagi, kay ang mupuli, dili man Kristo in tao, nang mupuli, kung mutungha, kundili ang mupuli o mutungha, nga dawaton sa tao, mga higalag mga kaigsunan, mao ang Espiritu Santo. Tungod kay, gispliker ni Pablo, mawala ang pagwali sa ngalan ni Kristo, kay dili pa mao ang kahimpitan. Dili na amo dili kami nagbuot-buot nga mawala ang wali ni Kristo, kundi gibasa na mo sa Biblia mo, gimo na mong basyanan, nining among kapanon mo sa sayop. Ang pagtulunan nga nagtudlog Kristo, nga gisangyaw gyapon sa Kristo. Sa ato nang nasusi, kausa lang maghalad sa pagpakamatay, paltos na. Napalso na sa Biblia. Kay kausa lang maghalad, sila nga nagpaila, namatay man, o patay na. Unya, wala akong pagidangwaling kag Kristo, unya, nagpadayon sila sa pagwali sa ngalan ni Kristo. So, ikaduhang palso o nasaypan na nila. Karon Brad Mario, doon kay ang Espiritu Santo kapuli man sa atong Ginoong Jesucristo. Kung si Kristo nga pulihan, dili pa magpadayon ng pagmantala sa iyang ngalan, tungod kay dili pa mao ang kahimpitan. Pero nung pangutana, kini bang kapuli nga Espiritu Santo Brad Mario, mao na pud ni ang isangyaw o imantala, unya doon na ba'y tagna sa Biblia nga doon mga taong gihimong kasangkapan nga ang ilang ibalita, dili Kristo, dili pod Hioba, kundi ang ilang ibalita, maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo, Brad Mario? Oo, Brad Ronnie, adun lagi kapuli. Sumala din sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Sa aturong kapanahonan, iwali karon sa dapit na sa Espiritu Santo. Dinhi mabasa Brad Ronnie, Brad Cesar sa nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon dinhi sa pagpahayag. Gingon, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na naglagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butangan ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong sumala sa pagpahayag Brad Ronnie. Busa may tagna sa Biblia nga may mga tao gihimong kasangkapan nga inig-abot nila ang ilang pagsangyaw o pagbalita o pagwali mahitungod na sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Nasa ulay ko kaulaw, mga higalag mga kaigsunan, among giangkong nga kami katumanan ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ngano? Tungod kaya niya kanamo ang ilhanan, kay kami lang ang nagwali sa dapit na sa Espiritu Santo. Mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo ang among gidala nining among kapanahonan. Tungod kaya sayod ni o gimo na mong basyanan ang explicar ni Pablo sa unang Korinto 3:9 og Dios og sa Roma 10:17 nga dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo. Busa na sa pagpahayag sa Biblia. Mao ni usang rason. Kami nagtingon nga dili na mubalik ang atong Ginoong Jesucristo og napamatud-an nato sa Biblia kana. Mismo ang atong Ginoong Jesucristo mo namulong niini nga dili na siya makita tungod kay may dawaton na sa tao nga mao ang Espiritu Santo. O sa unsa nga madawat pinagi sa pagpatalinghog sa mga tao nga ang ilang gibalita, ang ilang pagwali mao na ang mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo. Karon Brad Sisa, sa Biblia, tungod kay diha naman diay ang tao magpatalinghog sa pagpangalagad o diha sa mga pagsangyaw sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Tungod kay diwala man, walaon man ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili pa kahimpitan busa magbag-o sa pagpangalagad. Diha bagid gipiho Brad Cesar sa Espiritu Santo nga pagsangyaw ang gingon nga pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi Brad Cesar. Oo, doon na gyud pagbag-o sa pagkinabuhi. O kana nakita nato kana dinhi sa Biblia, sumala sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 na iyon, apan gapigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron man nag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu o dili na ilalom sa karaang sinulat o kalagdaan. Pero kung unsa mang matanga nga diya ang tao magbag-o o dili na sa ilalom karaang sinulat o kalagdaan, gitin-aw gapon sa Biblia kung asa ang tao magbag-o, sumala kay sumala sa tunabasa diya man ang tao magbag-o sa espiritu, kung unsang matanga sa espiritu, gitin-aw gapon kana dinhi sa Biblia sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 nag-ingon dinhi kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagpaka matarong kun dili tungod sa iyang kaluoy pinagi sa paghugas sa pagkatawo pag-usab o sa pagbag-o asa man
diha sa Espiritu Santo. Kung asa di ay ang tao magbag-o, kay magbag-o magyud ang tao, kay ang Kristo mao man na ang gipadayag sa unang kapanahonan, diha na ang tao magbag-o, diha sa Espiritu. Kung unsang matanga sa Espiritu, gitinaw sa Biblia, matang sa Espiritu, Espiritu Santo, sumala sa atong nabasa. Pero basta mingon sila, Brad Cesar, na imumang basa ang 3.5 sa Tito, gikan sa Roma City 6, nga dunay pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu. Kung diya lang sa Roma, Brad Cesar, basahon City 6, nga kapitulo kapamatud ang banato, nga ang gipasabot nga Espiritu diya himo ng pagpangalagad sa bagong kinabuhi, Espiritu Santo ginang gipasabot, Brad Cesar. Oo, gitinaw gapon kana. Dinhi sa ato mabasa gapon ang gisgutang pulong sa Dios, sumala dinhi sa ato mabasa sa mao gapon City 6 sa Roma nag-ingon dinhi ato kining pagbasahon dugang kining prueba, Bradone o Brad Mario. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Kung mao gitinaw yung dugang sa Biblia ba doon nga ang pulong sa Dios nga diha na yun ang kabaguhan diha sa pagkinabuhi na resulta sa pagsunod nato diha sa Espiritu Santo sumala sa ato nabasa sa Biblia. Musa matinaw kayo ang pagpahayag sa Biblia. Wala kami masayop sa among pag-explicar diha kaninyo nga hining atong panahon karon magisgot sa pagpangalagad dili na diha sa pagpangalagad sa kang Kristo tungod kay gi-explicar nga dili pa to mao ang kahimpitan nga wali og kadtoy mawala. Busa natuman sa dapit sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ang buluhaton nga gipahayag sa Biblia nga ang buluhaton mao na nga magsangyaw na o pahayag na o magwali na sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Pero Brad Mario, ato manggi explicar ka ganina nga nabahin man gud sa tulo ka dagkong panahon. Unya atong nasusi nga ang panahon nga ikaduha nga dagkong panahon diha sa kang Kristo, walaon man ang pagwali sa ngalan ni Kristo. Nya atong gi-explicar nga ang mupuli mao man ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Ato sa balikan ang panahon sa kang Jehova, Brad Mario. Palihog ko pagbasa nga sa unang panahon, giwala o giwali, ang giwali pod sa mga katawan sa unang panahon, mao pod ang amahan nga si Jehova. Palihog pagbasa, Brad Mario, sa Deuteronomio, Kapitulo 32, versikulo 3 o 4, sa pagpuriba, atong ipakita nga anong dili pod Jehova ang mupuli sa waling Kristo. Nga sa atong nasusi, ang mipuli nga wali mao tong Espiritu Santo nga wali tungod kay kining Espiritu Santo sumala sa gibasa sa Juan 14:25-26 ang pulong sa Dios mao ning kapuli sa atong Ginoong Kristo. Balikan ta ang panahon sa amahan nga si Jehova, Brad Mario. Sa pagpahayag ni Moises, gimantala ba nila si Jehova, Brad Mario? Adin mo mabasa Brad Rone, Brad Cesar sa pagpahayag sa kasulatan sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 32 versikulo 3 ug sa 4 gingon dinhi sa pagpahayag kini gingon kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pagkadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan, siya matarong o matulid, sumala sa pagbayag Bradone. Busa sa unang panahon natong gitrisap una nga ang gialagaran o gimantala sa unang panahon mao ang ngalan ni Jehova o ang amahan nga si Jehova. Pero Brad Cesar, ngano nga dili mo lugar nga hanto dinhi atong panahon karon mao gyapon ang ngalan ni Jehova mo imantala, Brad Cesar? Unsa ba diay ang nakapahayag sa Biblia kini bang pagtudlo o pagwali sa ngalan ni Jehova, Brad Cesar? Kini ba'y magpadayon kini nga mantala dinhi atong kapanahonan, Brad Cesar, o dili? Dili na pod. Man do na naman po'y pagkuan kining gitawag pagputol. Sumala gapon sa babasa gapon sa Biblia ang nakasulat sa basahon sa Jeremias, sa iyang kapitulo 31 bersikulo 31 tama nato nga tos 34 para pagdali. Ingon ini ania karon ang mga adlaw maabot tag ingon si Jehova nga ako magabuhat usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel
ug uban sa balay sa Huda. Timan-an nga dunay bagong tugon si Jehova ngadto sa balay sa Israel nga mao ang gisgutang nga dunay siya tugon matud pa sa ato nabasa sa Biblia sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Unsa man ning tugona? Nga Nga iyang- sa iyang katawhan nga kana gitawag og bag-ong tugon. Unya una niyang gisultihan Brad Cesar ang iyang katawan nga Israel. Okay? Okay, ato ipadayon sa 34 unsa man ning tugunan ni Jehova ngadto siyang katawan nag-ingon. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isikataw ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilon mo siya ba kay silang tanan na napakailan na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagayon siya ba kay pasailoon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayunduman ko ang ilang mga sala kun mao ang tugon ni Jehova nga dili na itudlo ang iyang pangalan sumala sa to nabasa sa Biblia kay nganuman dunay pagkat-up na usab barduni pero sa wa tay lalis sa unang kapanahonan ang ngalan nga Jehova giwali sa katawang Israel pero miabot ang panahon nga ang pagwali sa ngalan ni Jehova o ang pag-ila ngadto sa ngalan ni Jehova giputol na pud kana sumala sa to nabasa sa Biblia kay mao kana ang bagong tugon nga matud pa ni Jehova nga dili na hisgutan pa ang iyang pangalan. Mao na ang atong pagtris mga igalag mga kaigsuonan. Nganong mitungha ang ikaduhang panahon diha sa atong Ginoong Jesucristo. Nga sa pagtungha sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo, daghan ang nagkupya-kupya ni giawat Oo. sa nagkalanglaing pagtulunan nga nagdala sa ngalan ni Kristo pero sila'y katumanan sa gipahayag sa gibasa kaganina sa kaubang ministro Brad Cesar Mateo 24 kapitulo 4 bersikulo 5 kama 23 o 26 nga daghan unya mutungha dinala ang akong ngalan og kamo ilang pagapahisalagon. Oh. So sa Biblia po nga nag-angkon og mga Kristo ning atong kapanahonan usa na si Danilo or si Paulino Agapay nga ang iyang anak si Danilo Agapay mo nagdumala karon sa piniling nasod nga pagtulunan nagpadayon gyapon sa pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Kristo nga dili mo sumada unang-una ang iyang amahan dili mo sumada kay mukontra Mukontradiban sa Biblia. mukontradik sa Biblia Oo. kay patay naman nakausa naman maghalad si Kristo sa pagpakamatay munang pagabot sa panahon kang Kristo gisangyaw si Kristo sa iyang mga tinunan magpadayon pud to kay pulihan to nga ang kapulis Espiritu Santo munang naay mga tao nga nagwali sa dapit sa Espiritu Santo nga dinihatuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Brad Mario, palihog ko basa sa Biblia. Atong ipahayag kanila nga kung ang tao dinhi na magpatalingog sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Gitagna ba sa Biblia ta sa gipakasama o asa mulutaw Brad Mario ang balita pinagi sa Espiritu Santo Brad Mario palihog pagbasa sa Proverbio 25:25. Haron atong mapahayag nila kung unsa day ka importante kayo nga dawaton gyud ang kapuli ni Kristo nga maong Espiritu Santo ug ang mga tao nga nagamantala sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo atong susiyon asa gipakasama Brad Mario ang balita pinagi sa Espiritu Santo ug asa kini mulutaw. Mulutaw kani sa pagpahayag sa halayong yuta giingon din sa pagpahayag Brad Ronnie. Dinhi sa Proverbio sa iyang kapitulo 25 bersikulo 25 giingon sa pagpahayag giingon ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka iwaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa mulutaw sa halayong yuta ang balita sa Espiritu Santo nga gipakasama kinig bugnaw nga katubigan o tubig Brad Cesar Brad Mario ang balita pinagi sa Espiritu Santo. Ang pangutana Brad Cesar hain nga pagkahalayong yuta mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo balik pagbasa sa Isaiah sa iyang kapitulo 43 bersikulo 5 ug 6 Brad Cesar. Dinhi kana sa atong mabasa sa Isayas imong gisitar bersikulo 5 ug 6 sa kapitulo 43 nang iyon. Ayaw kadto kay ako anya uban kanimo adadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Ako magaingon sa amihanan biyae ug sa bagatan ayaw pagpugni. Dadang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak ka babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa, klaro kayo nga sa gibasa mo Brad Cesar sa bersikulo 5 sa atong pagsusi kung hain nga pagkahalayong yuta sa bersikulo 5 matud pa ayaw kahadlok kay ako ani uban kanimo dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Sa pa may pagkadadon nga kaliwatan nga gikan sa silangan. O hain nga pagkasilangan nga may mga kaliwatan nga pagkadadon muna sa bersikulo 6 ako magayon sa amihanan biyahe og sa bagatan ayaw pagpugni dad-a mo man katong pagkadadon dad-a kung hain tong pagkadadon dito sa silangan dad-a ang akong mga anak nga lalaki
gikan sa halayo. Kung hain nga pagkasilangan nga dunay pagkadad-on nga kaliwatan, didto daay dad-on sa halayo. O ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumian sa yuta. Sa ito ba, silangan nga halayo o halayong silangan. Pero basig moingon sila nga inyo man nagisumpay ang 5 nga bersikulo ngadto sa bersikulo 6 sa kapitulo 43 sa Isaias. Kapamatud-an ba din nato Brad Cesar, Brad Mario, makinig yun. Ang gitumbok ini nga lokasyon mao gyud ang halayong silangan o Far East. Usa ka Biblia nga James Mopa translation, basahon ako ang bersikulo 5 lang. Sa Isaiah chapter 42 verse 5, dino na to yapi lang 5. Ingon kini. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Busa kun haing mulutaw, ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga gipakasama bugnong tubig, mulutaw sa halayong yuta, kun haing nga pagkahalayong yuta, halayong silangan. Ang pangutana unsa nga nasod ang palaran nga mulutaw? Unsa nga nasod nga nahimutang sa halayong silangan nga mulutaw ang pagbalita sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo? Ang tubag dinhi sa Pilipinas. Tungod kay ang Pilipinas sa usa ka libro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa page 114 nga naguluhan, A Brief History of the Philippines, matud pa. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa panahon ni Legazpi, ang Manila mo sentro sa komersyo din sa Pilipinas. O kini Manila nga niya sa Pilipinas, sentro usab sa negosyo patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Busa, Pilipinas may palaran nga mulutaw ang mga tao nga magbalita pinagi sa Espiritu Santo kunain sa Pilipinas. Niya sa Mindanao, kaya ang Pilipinas nabahin man sa tulo ka dagkong pulo. Mindanao, Visayas ug Luzon, o Luzon, Visayas ug Mindanao. Niya sa Mindanao, kay ughain po sa Mindanao, niya sa Misamis Oriental, sa Barangay San Antonio, sakop sa lungsod sa Hasaan, Mahigalag, Magigson. Kaya naa din niya ang central office sa pagtulunan sa PBC, magitukod sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. nga sa makadaggan atong gipaila Brad Cesar, Brad Mario, mo'y katumanan sa Espiritu Santo. nga nagpakatao. Busa yun niya na ang mga kamaturan, mga higalag, mga kaigsunan. Busa nga saipan, sa piniling nasod, nga ilang gitudlo, si Paulino Agapay, nga mo ang Kristo nga mobalik. Kaya sa Biblia, way pagbalik na sa atong Ginoong Kristo. Kaya siya mismo may namulong nga dili na siya mobalik, di na siya makita, tungod kay may kapuli niya, nga ang kapuli, dili pod Kristo. Mabutang dili mo sumada si Ruben ni Cleo, si Pilimon Remunansa, tungod kay ang kapuli sa Biblia, Espiritu Santo. Mga higalag, mga kaigsunan. Daghan ta kitag mga pagatunan ug pagsaysay sa mga kamaturan pero sa limitado man ang atong oras ba sa Brad Mario. Busa niabot naman ang oras sa ngalan sa among magtutudlo, kami manghinaot na lang nga inyong nasabtan ang among pag-speaker sa mga kamaturan. Sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. o yuman sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit na kaninyo kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kauban usab sa mga ebanglista o ministro. O gunisab si Brother Mario Arlito Chavit. O kiniusab si Brother Cesar Pateo, magaingon na lamang, salamat sa iyong pagpaminaw o sa pagpatalingo o sa pagtanaw. Sundan lamang kami din sa samang oras, alas 12 kato sa launa, din sa DSKO TV5. O salamat o mayong hapon kanatong tanan.